everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Si Papa Alejandro sa katapusang bahin sa dairy ni Mama Celes. Pero, mutuosat ka siya nga. Ako ang ilang anak. Oh, unsa man ron? Murag doon ay gustong musod. Oh, ang kutsilyo. Tuwas kusina. Kinsa ba ka nang gusto mo ablis patahan? Salamat ka makalusot din sa sod ang kahayag sa suga sa poste. Oh, ang pultahan sa sala paingon sa gawas ang mulag kilokit. Kinsa nang naas gawas? Kinsa na? Papusil ka? Oh, bidagan siya. Oh, anino sa lalaki katong gilamoy singit-ngit. Kasama na ninawag. Oh, si Helena. Helena? Lando doon din laki nga gusto mo guba sa puntahan diri sa bahay. Unsa? Maayo na lang gani kimidagan siya sa dihang ako siyang gihulga o pasilon. Ayaw gid pagawas ha. Pabuta ko diha. Helena? Okay ra ka? Okay raman. Salamat. Lagi maayo nga ikaw lang usa ang matug dinhi. Kinsa man katotohanan na Lando? Wa ka pag makaklaro sa iyang bayhon? Wa. Likod na lang niyang ako na abtan nga gilamoy ngit-ngit. Mao ba? Daot ang tawag ito, Helena. Mauligi na ako masulti. Busa, di una ka mupundo din sa imong bahay, ha? Mas maayo nga, ato ka lang una sa bahay sa mga katabang mobalik o katog. Husto ka. Pagaduawan na lang unya ng imong bahay. Pero, taoran ko gihapon ni og dobulak. Salamat, Lando. Good morning, Pa. Oh, Shane, good morning. May tuyo ka? May pangutana lang ko ni mo, Papa. Unsa ka na? Nga nang naghilak man si Helena nga migawas din kapii. Ha? Nga naman, unsa man yung giistoryahan, ha? Nga nung nagdrama man si Helena. Pasandig-sandig paspultahan kawas ning imong kwarto. Naluoy lang tingali siya nako. Muhilak yun di ay? Di man ang paryente, uroy. Naghilak gid siya. Oo. Unya, gililita ka din sa imong kwarto. Pero natug na ka. Unsam din yung gipanasultihan nga naghilak man siya. Daghan. Ang kagahapon. Kang kisang kagahapon, Papa. Iyon na pa. Nganong interesado kang mahibaw bahin sa akong kalihukan, Shane? Kay anak man ko nimo. Angay lang ang mahibaw ko sa mga mahitabo nimo, di ba? Mahal ba ko nimo isip imong amahan? Oh, natural. Amahan gud ta ka. Mangigi ka ko ni Helena kung di pa ta ka mahal. Ang tinuod nga pagmahal, dili igihan, Shane. Pa, tinuod pa. Nga kabit nimo ang inyong katabang sa una nga ginganlag Celes? Kinsang nagsulti ni mo, anak? Si Mama? Dili ko kabit si Celis. Kay una ko siyang hinigugma. Sawa pa ko maminyo sa una kong asawa nga si Vilma. Ayaw pagtuo sa ubang sulti sa imong inahan. Kay mahimo kang dautan. Papa, Patay na si Celis. Wa na mo'y angay pang pangigihan ug ang imong inahan. Ingna ang imong inahan.
nga dili maayo nga mangigi sa patay na. Pa, Ug ikaw, tarunga ang imong kinabuhi. Kay dili sa tanang higayon nga pabor nimo ang swerte. papa, Ayaw pagsalig sa akong katigayunan. Gamita ang imong utok sama sa paggamit ni Helena sa iyang utok. Unsa? Misultian ang imong amahan? Nga una niyang karelasyon si Celes kaysa una niyang asawa nga si Vilma. oh mama, nga dili ko nun niya kabit si Celes. Ha! Ayag tuoan ang imong amahan, Shane. Ma, may lain bagit kong isulti nimo. Unsa man ka na? Uyab naman di ko nun na si Lando og Helena. Unsa? Makalakot mga tawha na. Uy, dili gyud mahimo nga mag-uyab-uyab ng duha dinhi sa bahay. Kay magdaka nagbuwiset. Alejandro, kinahalan badlungon nimo si Helena o si Lando. Nga naman di ay. Unsa naman sa imong reklamo sa duha? Uyab naman di ay kuno ng duha. Kinsa nagsulti nimo ana? Ang imong anak nga si Shane. May prangka na kuno si Lando nga uyab sila si Helena. Mao ba? Alejandro, nalimot ka ba sa balaod sa imong inahan? Dili siya gusto nga dunay mag-uyab-uyab sa iyong mga katabang. Patay na ang akong inahan. Wa na'y masuko. Kung mao ka na, imo na lang tugutan si Lando o Helena nga magkarelasyon. May katungod ba kitang mubabag sa ilang relasyon? Pero minyo ka na si Lando. Wa makababag sa among gugma ni Silis bisan ko na minyo na ko kang Vilma sa pinugos. Nganong imo man ang gihisgutan? Kung ang kasing-kasing sa tao mo bati o gugma, kinahanglan nga barugan kini. Sa man sa mga mata sa Diyos ang among relasyon ni Silis. Pero ako na kining gipangayuan o pasaylo. Tungod kay si Silis ang tag-iya sa akong kasing-kasing. Nganong imo magkonsultihan niya na Alejandro? Tungod kay gusto kong mahibaw mong tanan. Na kung wa pa mapreso si Silis, mahatagan ko unta og katumanan ang among gugma. Og nagmahay gyud ay ka nga ako ang imong naasawa? Oo, Julia. Sobra ka na, Alejandro. Sobra ka nang mapasakit na ako. Wa ka ni respeto sa akong pagkaasawa. Mangutan ako, Julia. Nganong naminyo man ta? Ha? Naminyo ta. Tungod kay patay na si Vilma, di ba? Imo kong gilabtan tungod sa imong kahubog. Maumimabdos ko kang Shane. Nganong may nahitabo man nato? Alejandro, usabay tumong nimo anang imo mga pangutana. Kung wa pa mapreso si Silis, siya unta ang kauban ko karon. Iyang gipatay ay imong asawa ug inahan. Ngano man, Oh, nganong gipatay man ni Silis akong asawa ug inahan. aron mahimo kang gawas nun. Og wa na himo kontra ninyo ni Celes. Pero nganong didto man niya mapatay sa ilang bahay ang akong asawa ug inahan. Ambot lang. Unsa man ginahitabo niya tong gabi una, Julia? Alejandro, dili na kita maghisgot pa ni ana. Nangagi na ka na. Patay na ang imong asawa ug inahan. O gipatay sila ni Celes. Karon, patay na sad si Celes. Kalimti na ang nangagi. Kinsay nagsulti nimong patay na si Silis? Oh, Sorry. Julia, kinsay nagsulti nimo nga patay na si Silis? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.